Nakalingkod kitang tanan, mga igsoon. God is good. Palakpakan nato ang Diyos. Thank you, Lord. Give you glory. Sa mga pulong nga atong gibasa sa Genesis 17:1, the Lord appeared to Abram and said unto him, I am the Almighty God. Walk before me and be thou perfect. Ako maong Diyos nga makagagahom sa natanan, maglakaw ka sa tubangan ko o magmahingpit ka. Magdala ko ani nga adlaw mga igsoon sa pagpahinumdum ka nato sa mga pulong sa Diyos na nagaingon right position in serving the Lord. Tama nga dapit sa pag-alagad sa Diyos. Napuno ang kalibutan sa lain-lain nga pagpangalagad. Pero may dapit ang Diyos nga gusto niya nga kita mahimutang sa atong pagpangalagad. Manamatod pa niya sa iyang mga pulong, I am the Almighty God, walk before me and be thou perfect. So ang kahingpitan sa kinabuhi, ana sa paglakaw sa tubangan sa Ginoo. O sa kadapit nga dili katiaw-tiawan. Kung ang matana sa Dios mo'y magtanaw, walay matago ka nato gikan sa limpulo hangtod sa atong lapalapa. Walay gilayon sa landong sa atong anino nga nahimong misteryo sa atong kinabuhi. Kundili ang tanan dayag og nasabtan sa Ginoo. Pero ang paglakaw sa iyang atubangan mo'y hinay-hinay nga pagtrabaho sa atong pagkahingpit, sumala sa iyang gitinguha o sa iyang gisulti kang Abram. Walk before me and be thou perfect. Ano ang gusto sa Diyos nga naata sa eksaktong dapit aron ta trabahoon ngadto sa pagkahingpit. Sa kinabuhi sa tao, mga igsoon, dunay daghay paglalang sa atong mga huna-huna o kasing-kasing. Matod pa ni Solomon, sa Proverbs 19:21, there are many devices in man's heart. Sulod sa atong kasing-kasing, dunay daghan kaayong mga paglalang, nagkausab-usab nga paglalang sa kinabuhi. Kung mutan-aw tag kaugmaon, puno atong huna-huna o kasing-kasing sa mga paglalang kung unsay atong kalabuton o humanon o trabahoon aning kinabuhia. Ilabi na ng panglantaw tag kaugmaon sa atong panimalay o sa atong kaugalingon. Kining tanan nga mga paglalang, walay nakasintido nato kung musangko bagini siya sa katagbawan o sa kanang malampuson nga pagkabot. Kaya kining tanan nga mga paglalang niya sa atong kasing-kasing nga mo'y magtulak nato sa ahay sa paglakaw sa dalan aron trabahoon kini. Matod pa ni Jeremiah 18:12, and walk in their own devices. Naglakaw sa ilang kaugalingong paglalang. So ang magtulak nato sa paglakaw sa atong mga dalanon mao ang atong mga laraw sa kinabuhi. Pero sa katinuod nga butang nga daghay na isangko sa usa ka paglakaw sa dalan nga ang katapusan dili kaayuhan ang nakabot sa mga pagtinguha. Tungod kay kining atong mga dalan usay may subay tag mga uncertain ways kanang dili kita katino ba kung tama ba gini akong gilaktan. Eksakto ba gini nga dalan nga akong gisubay usahay musangko sa failures o mga dangers. Ang sangkuan sa atong mga dalanon sumala sa paglalang sa atong mga kasing-kasing. Matod pa ni Solomon, there is a way which seemeth right unto a man, but the end thereof are the ways of death. Kung kitara ang magbuot aning kinabuhia, dili ta ka sure kung asa nimo sangko. Kay ang atong tinanawan, dili ta gustog kalisdanan. Inigtanaw na tog bukid, lisod na sa atong panghuna-huna.
Kung dunay mga lisod nga mga dalan, dili nato na pilion. Kay ang kasagaran nga atong piliong katong hapsay nga agianan. Muning gisulti ni Solomon, there is a way which seemeth right. Tama siguro ni, kay nindot kayo ang dalan, tulid kayo. Pero ang kakuyaw kay, ang katapusan ni dalan sa kamatayon. Kung maghisgot kitag dalan sa kamatayon, kadtong kinabuhi nga nagtula sa sala. Ang sala, mga igsuon, mo ni siya ang dalan sa kamatayon. Kung nagkinabuhi kita uyon sa kadautan, bisag unsa kanindot ang imong dalan nga gisubay, musangko gihapon ni siya sa kamatayon. Palakpakan nato ang Diyos. Busa si King David naghimo og prayer. Unsa pa may laing dalan pangitaon ni King David, anaan na siya sa pamunuan. Naglingkod na siya sa pagdumala sa Israel, pinakadakong tao si King David. Pero wala siya musalig sa paagi sa iyang makita. Kung dili, ngadto sa Diyos, naghimo siya mga pag-ampo. Sa Psalm 27:11, matod pa niya, teach me thy way and lead me. Tudlui ko sa imong dalan, ug ipasubay ko. Tultuli ko, tudlui, teach me thy way. Ipahibalo ka na ko imong dalan, o niya mandui ko sa panglakaw. Usa ka pag-ampo nga nangita o kasiguruhan. Kay kung kitara sa atong mga tinanawan, makurat na lantas sa mga emergency sa kinabuhi. Tanang mga hitabo nga wala nato dahuma, sa kumpiyansa nga maayo raman ang atong panaw, maayo raman ang atong paglakaw, maayo ra ang panahon. Una tama kay gisulti ni Solomon nga dalan nga maayo sa atong pagtan-aw, pero ang katapusan ni dayon o dalan sa kalaglagan. Sa Proverbs 3:6-7, matod pa ni Solomon, in all thy ways acknowledge him. Dili nagpasabot nga ang tanan nimong dalan tinudluan sa Dios, giniyahan sa Dios. Pero bisag imuhang kaugalingong pagpili nga dalan in all thy ways, acknowledge him. Bisag dili ka sure nga iya ni sa Ginoo, basta kay nagsalig ko nga ang Dios aniya ani nga kinabuhi. And he shall direct thy paths. Kanus amanta manduan sa Ginoo sa eksaktong dalan. Sa dihang ilho nimo siya bisag hiwi nga dalan, muila ka sa Dios and he will direct thy paths. Iya kang manduan nga dili na eksakto nga dalan, diri nga dalan mo eksakto nga dalan. Be not wise in thine own eyes. Fear the Lord and depart from evil. Usagid ka maayo nga ang atong paglakaw diha sa pag-ila sa Dios ug dili sa makita sa atong pananaw. Amen. Tingali naglakaw ta sa atong kaugalingong paagi, imong kaugalingong choice. Na kini akong buhaton alang sa akong kaugmaon, kini ang laraw nga akong pagasubayon. Hallelujah. Ug samtang naglakaw taniana kay gitagahan man ta sa Dios ug kahigayunan sa atong pagpili, paggamit sa una-una, paggamit sa kasing-kasing, paggamit sa atong mga katakos. Mga damlanta kay usahay dunay mga possible tendency. Kanang dili ka nakabantay, wala nimo gilaraw, wala nimo gidahom nga ingana nga mga panghitabo. Pero walay kasiguruhan ng tandalan aning kinabuhi. Praise God. Busa sa dalan nga atong gisubay, usahay makaamgutag mistakes, sayop man di ay ni. Praise God. Wrong choice man di ay ni. Usahay luyo sa atong paningkamot. Nag-expect ang makapot na to, kanang maong kalabuton, failures ang niabot. Napakyas, tanay, dunay daghang damyos, usahay ang damyos diya sa imong pagpati. Mura kag nalumos, mura kag di na nadatugan kag dili nakakabangon. Dugay ka ka-move on tungod kay nakurat ka sa hitabo. May mga disappointments. Na usahay, doon na namiya sa pagkalagad kay nakasugat og mga disappointments. Hallelujah. Pero bisag unsa kadaghan sa mga kapakyasan nga atong masugatan, ang panambago ni Solomon, in all thy ways, acknowledge the Lord. Bisag nasayop ka, ila nga, gidawat na ko ni nga failure, Lord.
Tungod kay wala ko kasyuro sa akong agianan, ikaw ray nasayod sa unahan sa akong paglakaw. Kay wala ta masayod, naidaghay mga tendency nga mapakyas ta og daghay masugatan natong mga kalisdanan. Pero magpabilin lang tang muila sa Diyos bisag nabulasot ta mga igsoon. Bisag nadakma ta, ayaw buhat na ang imong pagsalig nga may Diyos nga makatamang. May Diyos nga makaredirect sa imong agianan. Kung na-failure ka sa daghan nga mga choices, ilang Ginoo kay matod pa ni Solomon, and He shall direct thy paths. Tudluan ka niya. Nindot kaayo kung magsubay ka nagdalan ng giniyahan sa Diyos. Dala nimo ang daghang testimony. Sa una, mo ni akong kapakyasan, mo ni akong nahimo, pero wala to siya mo salir. Pero sa dihang ang Diyos na mo'y nagmando sa imong agianan, mapahiyumon ka na tungod sa mga kadaugan nga ipauban sa imong pagpanaw. Hallelujah. Salamat sa mga disappointments. Salamat sa mga failures, mga igsoon, sa mga bad experiences aron nga makakatunta sa pagpangita sa dalan sa Ginoo ug sa pagbuhat sa iyang kabubuton. Sa taliwala sa daghan natong mga kapakyasan ug tungod kay nag-ilata sa Dios, praise God, makahimo ta sa pagdawat sa atong mga failures. Na uban naghikob kay dili sila kadawat sa ilang frustration. Wala na'y naabot sa ilang una-una, wala na'y solusyon nga akong nakita. Pero sa mga panahon nga ngit-ngit na ang palibot sa imong kinabuhi, kung may pagsalig ka lang sa Diyos, matod pa ni Job, sa dalan nga mangit-ngit, ikaw mo'y akong kahayag. Sa panahon sa kalibog, sa panahon sa problema, may Diyos nga makatultul ka nato sa agianan sa atong panghuna-huna, nga makarecover ta, makamove unta. Usahay sa mga failures, maglisod ta pagpasaylo sa atong kaugalingon. Murag ang imong pagmahay, imong kaugalingon, munandili ka, murag kag na-stack up mga isuon. Pero bisag daghan tay kapakyasan, forgive yourself, pasaylua. Gipasaylo ta na ka sa imong kapakyasan, gidawat nako nga kung walay Ginoo, mapakyas gyud ta. Kung upalayo ta sa Ginoo, mamiligro gyud ta. Kung wala tay kadasig sa pag-alagad, may mga lain-laing tendencies nga atong magian. Og nindot kaayo, He shall direct thy paths. So, kaning mga successful nga mga inventions, mga iso, dili man na diretso automatic nga nakuha dayon nila ang perfect nga disilyo o unsa nga plano. Daghay mga failures, pero ilang gitigom, ilang mga kapakyasan, hangtod nga nabuo ang eksakto o tama nga plano. Nakinabuhi po nato, dili ta hingpit na tao tang way sanina gani, na tao tang di pakasulti, na tao tang wa pay buot. Pero anamanamta nga nag-uswag sa kinabuhi. May mga tao nga gigamit aron ta maagak. May mga testimony sa uban nga nahimo natong pagtulunan. Aron nga kita kabalo na mo manage sa atong kaugalingon samtang naa na ta sa atong responsabling pagkinabuhi. Hallelujah. Sa dalan sa Ginoo, makasiguro ta mga igsoon na He shall direct thy paths. Sa dalan sa Ginoo, makasiguro ta sa iyang pagiya. So magiyahan ta sa Ginoo, ang imong mga problema, tagaan niyag solutions. Tagaan niyag tubag ang atong mga pagpanginahanglan o tagaan ta niyag protection sa atong mga dalan. Balikan nato ning pinakanindot na salmo ni David sa Psalm 23, mga igsoon. Matod pa niya, the Lord is my shepherd, I shall not want. Kanus ang gisulti ni King David ni sa dihang nagpasilom na siya sa protection sa Ginoo. Katong nagpray siya, teach me thy way, naapato siya sa kalibog. Pero sa dihang sigurado na siya diha sa panalipod o pagiya sa Diyos, iyang kung the Lord is my shepherd, I shall not want. Walay makulang ka nako kung Ginoo mo'y imong pabantayon sa imong kinabuhi, kung ang Ginoo mo'y pagiyahon sa imong laraw, di nimo sangko kapakyasan, may mga hadla man, may mga hindrances, pero tagahan kagagianan sa Ginoo para mulusot ug magmadaogon ka.
Kung ang Ginoo mo itugutan atong magbalantay sa atong kinabuhi, inig-ampo nimo ayaw ingna nga matugot-tugutan ni kay kung mag-ampo ta, ready ka sa katubagan. Kung dili mo sugot ang Diyos, nan pasilong sa iyang paagi. Kay doon na sa ilaing nindot pa kay sa imong naabot sa imong hunahuna. Amen. Kung yes ang iyang tubag, ni magdahay ka. Pero kung no, tubag ihapon na sa Ginoo. Kay nasayod siya kung asa ka paingon, nasayod siya kung asa ka nga dapit, nasayod siya kung unsa imong pagbarog. Muna nga, mismo ang Ginoo nagbilin og pattern sa prayer. Lord, if thou be willing, kung buot ka Ginoo, kung musugot ka Lord, mauni akong pangayoon. Pero kung dili musugot, ready na imo kasing-kasing, not mine will, but thine will be done. Amen. Naa ang tinuod nga kasiguruhan kung kabubuton sa Dios mo'y matuman. Naa ang tinuod nga kinabuhi kung kabubuton sa Dios ang matuman. Naa ang kalampusan nga tinuod kung ang kabubuton sa Dios mo'y matuman. Ang tinuod nga kalipay sa kinabuhi naa sa pagsugot sa kabubuton sa Dios. Palakpakan nato ang Ginoo. Ayaw i-blame ang Ginoo nga nagsuffer ka sa imong mistakes. Kundi ilha lang siya. Akong gi-acknowledge, Lord, na sayop ni nga choice. Pwede ba ko nimong gunitan pag-usap? Aron kung lahi ni nga dalan, ipasubay ko sa imong agianan. O makamove on ka na sa malipayong kinabuhi. Hallelujah. Ayaw pagbasula sa hingpit imong kaugalingon kay nasayop ka. Tama na nga makadiskubre ka nga nalayo ka sa kabubuton sa Diyos. Pangitaa ang Diyos samtang makaplagan pa. Sangpita siya samtang nahapas siya sa dool. Praise God. He maketh me to lie down in green pastures. Na kung naanata sa pagbantay sa itong Ginoo, tagaan kanyang mga bagong kusog. Press strength. Makarecover ka. Ang kaguol, mawala na ka ng kaguol mo na mga laya nga mga dahon sa kinabuhi, mga igsoon. Kana mga problema, mga bunga na sa mga sipyat sa atong kinabuhi. Pero kung manduan na ta sa malunhawng sibsibanan sa Ginoo, bagong panglantaw, bagong kadasig, bagong kusog. Amen. Pagka masaligon, bago, makarecover ta sa atong kakapoy, makarecover ta sa atong discouragement. Mabitaw na tayo mga problema, inig-abot sa church, makakauntag preskong mga pagkaon sa Ginoo sa iyang mga pulong, makarecover tag bagong kusog. Amen. Makumport ka, ang imong pagsalik, mabalik mga igsuon, o magsugod na pud ka sa paglakaw, nga ang imong hunahuna nangita na sa paghiya sa Diyos. Walay kasiguruhan ang kalibutan, puno sa kadautan. Matod pa ni John, ang kalibutan naa sa gahum sa dautan. Adlaw o gabi may udyong sa kadautan nga nagalupad mga igsuon. O wala tay Diyos nga makapanagang mahimo tang usa sa mahimong biktima sa buhat sa kaaway. Nakinahanglan ta sa pagbantay sa atong Ginoo. The Lord is my shepherd, I shall not want. He leadeth me beside the still waters. Diha lang ta sa Ginoo maka-feel og refreshing sa atong kinabuhi. Sa ikutas ka itong una-una, Lord, bugat na magid kayo na akong problema, Ginoo. Lord, murag akong kasing-kasing di na halos mo ginhawa, Ginoo, tungod sa kabuk at pressured kaay ko, Lord. Pero He leadeth me beside the still waters. Sa panahon nga atong mabatsyagan na Ginoo, praise God, dunay refreshing, dunay satisfaction. Ang una-huna nga nagapos sa yutanong butang, mabalhin ta sa pagtanaw sa langit dong mga butang. Aron atong masulbad, mahubad ang yutanong kahimtang nga lumalabay lang ning tanan, mga isuon. Ug dili nato biyaan ang dalan sa pagpangalagad sa Dios. Kay dunay kinabuhi nga gisaad nga way pagkatapos, dunay lawas nga dili mamatay, dunay kinabuhi nga puno sa kalipay. Kining mga yutanong butang ayaw kayo ibutang sa imo nga baga.
Di nakahalos o say kaabot sa simbahan, lisod na kayo sa natong iisa tong kamot, overloaded ta sa yutan o mga butang. Di ba dahil nato mahangyo ang Diyos, Lord? I-unload usa ni Ginoo kay sa imong atubangan magpasalamat ko. Kinsa ba'y tao sa kalibutan karon way mga nasod gawa mag-atubang o kabalakag kaguol o kasamo. Kay this is the sign of the last days. Moni ang ilhanan sa katapusang mga adlaw, walay hunong ang gubat, kalamidad nagaabot sa atong kapanahunan karon. Ang importante karon doon na igong kusog nga mugakosta sa mga promesa sa Dios. Nga dili ta madala sa bulog sa mga pagsulay. Nakasabot ang Dios nga naabot ani nga adlaw nga murag overloaded kaayta, burden kaayta. Pero He leaded me beside the still water. Ayaw pagawas ani nga panagtigom nga di man lang ka magkatagamtam sa malinaw ng presko nga tubig sa hikap sa iyang presensya. Makarecover tag bagong kusog, tagaan tag malinaw huna-huna, malipayan na kasing-kasing na pud karon. Aron kun unsa may mga butang nga nagharang sa dalan sa atong pagkinabuhi, makayahan na nato sa pagpadayon. He restored my soul, mo ni ang nakanindot, kay bisag nag-antos ta tungod sa atong mga failures o mga kapakyasan, andam ang Diyos sa pagpasaylo. In all thy ways, acknowledge the Lord. Ilhun lang nato, ayaw dagani ang Ginoo tungod kay nakasala ka. Ayaw sibat kay napakyas ka. Pangitaha ang Ginoo nga tag-iya sa pagpasaylo, tag-iya sa pagkaluoy, tag-iya sa bagong kusog. Kaya naaka niya ang pagpasaylo sa atong mga mistakes. Ang atong mga mistakes, dili lang sa buhat sa atong kamot. Usahay sa una-una pa lang sayop na ta. Sa pagbati pa lang sayop na ta. Muna matagkaroon o gunya na ngayo tag sorry sa Ginoo. Lord, pasaylo ako sa akong mga kahuyang. Sa akong mga kapakyasan tungod sa kahuyang sa akong pagkatao. He leaded me in the paths of righteousness for His name's sake. Imanduan ko niya sa dalan sa pagkamatarong. Kay sa dalan sa pagkamatarong dili kabiyaan sa Ginoo. Ano doon natay daghang mga failures o mga mistakes kayo sa idili dalan sa katarong ang atong gisubay mga isuon. Pero kini o sa kadalan nga atong pagasubayon tungod sa iyang ngalan o ato nang sugton ang Ginoo sa iyang agianan. Yea, do I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil. Kaya ang pagsalig ni King David, for thou art with me. Kung ang Diyos mag-una sa atong agianan, bisag unsa ka lisod, may mga lesson siya nga gusto tang tudluan. May mga experience ta nga gusto niyang ligunon kita. Aron nga dili ta manalaw sa bisan unsa nga hadla sa kadautan, may pagsalig ta. I fear no evil, for thou art with me. Rest assured, kung ang Diyos mag-uban kanato sa dalan, may kasiguruhan. Thy rod and thy staff, they comfort me. Ang imong baras o ang imong sungkod, nagapalig-on kanako. Dili nagpasabot nga si King David mo'y nigunit sa sungkod sa Ginoo. Dili nagpasabot nga si King David mo'y naggunit sa iyang paras. Kundili siya nagpasilong sa protection sa Ginoo. Nga kung ang Ginoo mag-una sa atong dalan, naa siya'y tungkod o naa siya'y baras nga dili makasarang ang kaaway kung kini nagharang man sa agianan. Hallelujah! O walay kaaway nato nga magmadaugon. Tungod kay ang panalipod sa Dios sa iyang baras o sa iyang sungkod, kita may kadaugan sa atong panaw. Thou preparest a table before me in the presence of mine enemy. Dili lang sigag mata ang atong kaaway, dili lang sangkap sa hinagiban ng atong kaaway, o sa ang atong kaaway kanang wala kay kwarta. Wala nang kay panudlanan, wa pa kay income, buhay trabaho, o sana sa mga kaaway.
Pero taliwalaan ng tanan, Thou preparest a table before me in the presence of mine enemy. Bisan sa kadaghan sa problema panginahanglan na agihapon ta sa lamisa, may gikaon gihapon tang pamahaw, may gikaon gihapon tang paniudto. Taliwala sa kahadlok o kabalaka, may Diyos nga nagtagana. Dili problema sa tao nga di siya makakaon, tapos siya naghago. Tungod kay kita mga katawhan sa Diyos o siya maoy tinubdan sa tanang pagsangkap. Ang provision sa Ginoo never cease. The Lord's provisions never cease. Sa bisan unsa nga season sa kinabuhi. Murag ang panahon nagtug-an po ni sa atong kinaiyahan sa pagkatao. Na ay panahon nga nindot kaayo, na apoy panahon nga magulanon. May mga panahon nga dunay mga kalamidad, lain-lain nga mga season sa atong kinabuhi. Pero bisag unsa nga matang sa season, ang Diyos, God is able to supply all our needs. Kaya sa Diyos nga tagbuon. Dili man siguro pasalig nga ang tanan natong gusto tagbuon. Pero ang Diyos nasayod kunon sa imong gikinahanglan. And He is able to supply all your needs. Palakpakan nato ang Diyos. Ayaw pag-una-una o kaguol sa mga butang nga dili pa nimo gikinahanglan. Ang importante samtang nagdawat ka sa pagtagana sa Diyos, malipayon kang magpasalamat sa Ginoo. Ang masiligon in all the days of your life, ang Ginoo makahimo sa pagtagana. Thou anointed my head with oil, my cup runneth over. Ang akong ulo imong gidihog sa lana, o ang akong kupa nagaawas. Ang presensya sa Diyos, mga igsoon, na naghatag o kalinaw, kalipay sa atong kinabuhi, sa masakupa nga nag-awas. Lapaw kay sa atong tawhunong panghuna-huna, ang pag-comfort sa Ginoo, aning kinabuhi ka. Confidence and satisfaction. Masaligon taon sa kadako nga problema, dako pa ang Diyos kay ani nga problema. Kaya solbaron sa Diyos ni nga problema, magpabilin lang tang, in all thy ways, acknowledge Him. Lord, naka-encounter ko ani, first time na ko nga problema, Ginoo. Ug di ko gustong madamay ang akong relasyon nimo, Lord, tungod ani nga problema. Di ko gustong mamatay akong pagsalig kanimo tungod lang aning problema. Kundili himuha nga mahimo kang dako sa akong kinabuhi. Batok ani nga problema. Kay kaya mo sulbaro ng tanan namong mga pagpanginahanglan. Ug iniglabay sa mga problema. May mga butang nga muuswag sa atong kinabuhi. Ang pag-ila sa Diyos, ang paghigugma sa Diyos, ang pag-alagad sa Diyos, ang pagtuo nga masalikon. Hallelujah. Sa mga panalangin nga ibilin, humanta makasinati ug mga pagsulay. Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life. Niglakaw nimo aning kinabuhi, may mga problema, ayaw kalimot nga naay nagsunod. Surely mercies, surely goodness, the goodness of the Lord and the mercy of the Lord shall follow me all the days of my life. Dili sa tanang panahon problemado ka. Pero bisag naa ka sa panahon nga problemado ka, nagsunod ang kaluoy sa Dios ug ang mga kaayo sa Ginoo. Sa panahon nga wa na kay hapsay ang dalan, di gihapon mobiya sa imo ang goodness and mercies of the Lord shall follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever. Gawas nga, dili tabiyaan, bisang asa basta kay mupadayon lang ka, nara sa likod ang mga tubag, nara sa likod ang mga kaluoy sa Ginoo, basta di lang ka mo-divert og laing agianan. Kung subay ka sa dalan sa Ginoo, goodness and mercies of the Lord shall follow all the days of your life, and I will dwell in the house of the Lord. Ini kapasar nato aning yutanong problema, yutanong kahimtang, yutanong kinabuhi, dunay laing dapit nga giandam ang Dios, mga igsoon.
Basta mo padayon lang taaning dalan nga atong gisubay. Gusto sa Diyos nga si Abraham naa sa eksaktong dapit. God wanted to see Abraham in the right position. Walk before me and be thou perfect. Naglakaw na ta sa dalan sa Ginoo. Tama na ni nga dalan, Lord. Pagtuo, tama na. Pag-alagad, tama na. Mga paghatag tanan, tama na ni Lord. Pero be thou perfect. Ang maghingpit na to ibutang tag mga lisod ng mga dalan aron ma-check kung nagsalig ba tag Diyos panahon sa kalisod. Padayon bagyapon, di matarog atong pagdaig bisag daghay problema, way kwarta daghay pagsulay, maugi hapon nga kamot nga atong ibayaw sa pagdaig, maugi hapon nga singgit atong ipatsibaw sa pagdaig sa Dios. Og diha nato makita ang kadaogan, dili man lang human sa 12 rounds ang kadaogan, bisa ginagmay pagpasalamat na pagsulay, a sign of victory na siya mga igsoon. Kay kung pildiro ka sa gamay pagsulay, dili na ka makadaig sa Diyos, di ka na makapasalamat. Pero dako ang pagsulay, nagdaig ihapon ka, that is a sign of victory. Kadaugan na sa imong kinabuhi. O ginaipon ni nga mga kadaugan, alang sa pagpurong-purong kanimo sa dakong adlaw sa pagpamalos. Hallelujah. And I will dwell in the house of the Lord forever. Dinhi sa yutan-ong kinabuhi siguro wala tay comfort gyud nga atong gi-aspire nga ing anak gyud ka prosperous akong kinabuhi. Bahala na Lord hangtod sa kinutuban sa akong panahon na ako'y sakit nga gidala. Bahala na sa kinutuban sa akong panahon daghan ko'y mga alantuson. Basta kay kining imong saad nga mupuyo sa kinabuhi katapusan, di lang ko mapakyas bahalag unsay kalisdanan, pasubayan lang gyud ko sa dalan paingon sa kinabuhi o kini nga dalan ang dalan sa Ginoo. Hallelujah. God wanted to see Abraham in the right position before him. Aron dili siya mawala, dili musugot ang Diyos nga mawala ta sa iyang pagtanaw. Pero mawala lang ta sa pagtanaw sa Diyos kung wala na ka sa eksaktong lugar. Kung wala ta sa eksaktong lugar, layo ta sa tabang sa Diyos. Muni ang gusto niya kang Abraham aron masunod sa iyang mga kaliwatan. Sa tubangan sa Diyos, gusto niyang tanawon si Abraham sa iyang pagkamatarong, how he lived and how he walked before the Lord in righteousness. Sa tubangan sa Ginoo, ipakita natong faithful ta. Tubangan sa Ginoo, ipakita natong matarong ta, way mata sa tao nga atong tagu-taguan sa atong mga dili maayong mga buhat. Kay bisag asa ka, mahimutang di ka katago sa pagtanaw sa Diyos. Praise God. Awas kung maghimo na tag sa laod nun, pero kung may tinguha pa ta sa pagbuhat sa iyang kabubuton, bisan asa katanawon ka sa Ginoo, aron ta katagaan sa atong mga pagpanginahanglan. Kung giunsa ni Abraham siya nagsalig sa Diyos, o giunsa nagikahadlukan ng iyang Diyos, walk before me and be thou perfect. So naglakaw si Abraham, mga kasinatian, pagsulay na agian, nagpabilin siyang sinalipdan sa Diyos. Naabot siya Ehipto tungod sa hulaw. Pero bisan pag dili na maayo ang tinguha ni Pero, gibadlong si Pero, pinagigdam ko. Ang mga kaaway ni Abraham, gibuntog sa iyang atubangan tungod kay naglakaw si Abraham sa atubangan sa Diyos. Nindot gyud kaayo ning atong pagpangalagad nga naata sa atubangan sa Ginoo mga igsoon. Hallelujah. Tagahan ta niyag direction, tagahan ta niyag instruction, tagahan ta niyag protection. Hallelujah. Unsaon pag-abot ani nga butang nga giyahan ta sa Dios, instructionan ta sa Ginoo, protection ta sa Ginoo. Kung wala ta maglakaw sa iyang atubangan. Adlaw-adlaw maglakaw ta sa atubangan sa Dios mga igsoon. Kay trabaho niya ang pagkahingpit sa atong kinabuhi. Ang pagkahingpit sa kinabuhi, dili ang pagbaton lang sa mga yutanong mga butang. Kung dili, tanawon ka sa Diyos, kung saan mo pag-ila ang Diyos, bisan naa ka sa maayong kahimtang o nagkupot kag mga yutanong mga butang.
Usahay diha matanaw ang pagtrabaho sa Dios aron kita pagahingpiton. Hallelujah. Gusto sa Ginoo nga sa tanang panahon makakita siya kanato. Na dili ta mawala, dili parehas ni Adan ug ni Iba sa dihang nakalapas sila gipangita sa Ginoo. Adan, ibahain na mo. Nagtago-tago sila mga igsoon. Pero kita nga nakabaton na sa kahibalo, pag-ila sa Diyos, sa panahon nga atong mabatsyaga na may failure ta, pangitaon nato ang Ginoo, samtang naapas siya sa duol. Sagpito nato siya, samtang ato pa siyang makaplagan. Ang Ginoo nagpakatao sa dako kayong katuyuan. Kay kung pasagdan ra sa Ginoo ang tao, magpaturagas lang sa iyang paglakaw. Usa sa tumong nganong ang Diyos nagpakatao, aron nga dili ta malimbungan sa opinion sa uman. Kaya ang kalibutan puno na sa tinuhuan. Puno na sa kaalam ang kalibutan. Filosofiya ang kalibutan puno na. Pero ang Diyos nagpakatao, aron nga ang atong pagtuo, dili mahimutang sa opinion sa uman. Kanang magsukad ang atong pagtuo sa kamatuoran sa iyang mga pulong. Samtang buhi pata sa kalibutan, we need to have faith. Ang kining pagtuo mo ni atong panagang, hinagiban nato ni nga mabuntog nato ang tanang udyong sa kadautan, nga nang lupad sa atong kapanahunan karon. Kung wala tay pagtuo, di ta makasagang ani mga igsoon. Busa ang tinuod lang nga pagtuo mo'y makasarang sa nagkuros nga mga udyong. Pero kung ang imong pagtuo dili tukma sa pulong sa Diyos, malapsan na nga mga panagang o maapil ka sa kadautan. Ang iyang pagpakatao aron ipasubay ta, pakitaon ta niya to show the way. Aron nga ang tao mahimutang sa eksaktong posisyon ang mga lagad ta sa Diyos. Kaniadto nangalagad tag Diyos nga wa mailhi. Nangalagad ta sa unag, way pagtudlo. Nangalagad ta sa unag, ipasagdan lang ta. Nangalagad ta sa unag, wa ta mailhi sa atong mga nagdumala. Pero ang sa laraw sa Diyos, iangko niya na siya mao ang maayong magbalantay. I know my sheep by name. Makaila ko sa akong mga karnero, pinaagig ngalan. Aron pasubayon ta sa Diyos sa eksaktong posisyon. Nagmahay ba mo ani nga pagpangalagad? Pwede ta manukad o hilabihang kakusganong pagpangalagad kay nakasabot nga tama na gini nga dalan. Husto na gini nga pagtuo. Naa na gyud ko ani nga paglaom. Ihunat ang tanang mahimo sa pag-alagad kay may Diyos nga nagtan-aw sa eksaktong dapit sa atong pagpangalagad. Dili hiwi ang Diyos nga hikalimtan lamang niya ang atong mga maayong buhat. Bisag wa makit ini pastor ayaw pagmahay ana nga way Diyos nga nagtan-aw sa kagmay natong mga sakripisyo andam ang kalangitan sa pagbalos sa atong mga sakripisyo. Gantihan ta sa Diyos sa double portion. Samtang dinhi siya sa kalibutan, misulti siya, I am the way. Ako mao ang dalan. In all thy ways acknowledge Him. Sao na to pag-ila sa Ginoo, di man na to, wa pa man masulti ang pangalan. Busa pinaagi sa angel, nganlan mo ning bataag Hesus kay siya magluwas sa iyang katawhan. O walay kaluwasan sa bisan unsa pangalain, kay walay laing ngalan gihatag sa silong sa langit ngadto sa mga tao nga pinaagi ni maluwas kita. Si Jesus Christ nagsulti, I am the way, the truth, and the life. I am the way, siya mao ang dalan paingon sa kinabuhing way katapusan, mga igsoon. Sigurado na kaayo ta. Tungod kay ang dalan nga itong gisubay nakig-uban ang Ginoo. Amen. Kanindot ng panimbahon, mabatsyagan nato ang Ginoo, mga igsoon. Usa ka pagpaila nga naata sa eksaktong dalan. Dili baya tagitagad na iuban nato. Di parehas ang atong kamot nga nagbayaw, uban gamay rag problema, uban daghay problema, uban way balatian, uban naay balatian. Pero ang pagpanalangin sa Diyos, anaa ka nato. Hallelujah.
I am the truth. The truth of God is Jesus Christ. Ang kamatuoran sa Diyos mao si Hesus Kristo. Sinugdan mao na ang pulong uban sa pulong ang Diyos ug Diyos ang pulong kini siya uban sa sinugdan. Mao ang Diyos pinaagi kanya na himo ang tanang butang, way na himo nga di pinaagi kaniya. Dinhi na siya sa kalibutan o ang kalibutan na himo pinaagi kaniya. Sa tanang mitong bidawat siya ngalan, naghatag siya kagahom sa pagkahimong mga anak sa Diyos. John 14:7-9, kung nakaila pa unta kamo kanako, makaila usab unta kamo sa amahan. So kadkaron nakakita na mo kaniya o nakaila na kaniya. Ako ang amahan usara, I am the way, the truth, and the life. Amen. Palakpakan nato ang Ginoo. He that believeth in me, though he were dead, yet shall he live. Ang mutuo ka nako, bisan siya mamatay, mabuhi siya pag-usam. Tanaw nato ning maong Savior. Samtang dinhi siya sa yuta, giayo niya ang mga masakiton sa usa ka pagsugo sa kaayuhan. Si Lazaro gisangpit gikan sa lubnganan. Dunay gibayungan, dunay lungon nga din, dunay bata pagawa sa syudad, gipugnan niya ang lungon o gihingan ang bata, mumangon ka ang nabuhi ni. Daghay mga hitabo ngay ngana, ang ipakita niyang gahom nga I am the life and I am the resurrection. Usa ka adlaw, samtang sila nagtabok sa pikas daplin sa lanaw, iabot ang unos, miglakaw sa ibabaw sa tubig mga igsuon. O iyang gibadlong ang unos sa dihang kauman siya sa iyang mga tinun-an. Kini mao'y atong manluluwas, kini mao ang Misaya. Usa ka adlaw, pila ka libo ka mga tao, gipakaon lang sa pila ka buktinapay nga gikusi-kusi o gipanalanginan. Uwa na mahurot nila sa pagkaon na nubra pa sa ilabihan ang wala mahurot nga pagkaon. May mga makasasala nga nangayo sa ilang pagkaluoy, gipasaylo sa Diyos. Katong usa ka babaeng nakaplagan sa salaon nga tako sa kamatayon, gihukman sa mga tao sa kasuguan kinibayhan ng patyon pinagig pagbato. Usa may mong ikahukom na ani magtutudlo. Tsaka tungway mga sala pauna pagbato aning babae. Nangaulaw silang tanan ug sa pagbalik og tindog sa Ginoo. Asa naman ang mga nagsumbong kanimo? Wala na sila magtutudlo. Dili ko sab ikaw hukman, ayaw na pagpakasala. Aron dili mahitabo kanimo labi pa nga mangilad nga butang. Nakita ang Ginoo dinhi sa kalibutan. Usa ka adlaw, ang iyang kabantog nawala sa unahuna sa mga tao. Sa diyang gitabangan siya sa paglatos, gitabangan siya paglatigo, ipapasan o cross, nawala daw na. Nawala silang unahuna ang pag-angkon nga kini mao nang atong manluluwas. Kay wala nila masamti kung giunsa ta pagluwas sa Ginoo. Na kinahanglan nga siya magbuhis sa iyang kinabuhi para ta mabuhi tanan. Siya naghatag siyang dugo para ta mapasaylo nga tanan. Naghatag siya siyang lawas para makakauntag tinuod nga tinapay sa kinabuhi. Ang tanan, ihatag para sa pagluwas kanito. Siguro ang uban, what kind of Savior is He? Unsa man yung klaseng manluluwas sa adlaw nga gianto siya paingon sa Kalbaryo. Nawala ilang pagsalig, nakalimot sila o sa kadlaw, gipukaw ang mga patay, nakalimot sila nga, daghay mga milagro, gihimo ni nga tao, tungkol kay nakita nilang nagpasan sa cross. Hallelujah. Dito siya sa nagbitay sa cross, mingon tong usa ka makasasala, kung ikaw mao ang Kristo, luwasa imong kaugalingon, o iapil mi. Usa na hinuon kapag yaga-yaga ang iabot sa ilang una-huna. Ang tao dili makasabot, dili makatugkad ang tahunong panghuna-huna sa dihang gihimo to nga mga pag-antos sa Ginoo. Usahay baliktad ang atong pangayoon, di nato masabtan. Dunay mga masakiton nga atong ampuan. Lord, among gigamit imong ngalan nga maayon in the name of the Lord Jesus Christ. Rise up. Receive your healing. Pero imbis nga mangayo kayuhan, ngipahulay sa kinabuhi. Daghay mga question na usahay, mag-doubt ang tao. Sa kadlaw niya na, kasi bugon ang mga tinunan tungod sa mga sulti sa Ginoo, di sila makakaya pagsabot. Kasi bugon sila ingon na Ginoo, hasta mausab kamo man nagpanibok.
Pero taliwala, despite of all those questions, katong mga pangutana, mga kalibog, misulti ang Ginoo, abide in me, and my words abide in you. Ayaw na tugkara kunoon say paglaraw sa Dios sa iyang mga paagi aron tahing piton aning kinabuhi. Dunay awit, itugyan kang Hesus ang tanan, bisag dili nimo masabtan, bisan sakit alang nimo, naa sa kalibog, just abide in me, and my words abide in you. Hallelujah. No matter what it takes, kung sa'y mahitabo, ang nagsulti ani, I am the life. Hallelujah. Walay kalaglagan sa kinabuhi nga nangalagad sa Dios. Bisan pag kining lawasa mo, balik sa abog. There is one day, dunay usa ka adlaw nga mamangon kadtong mga nangalagad sa Dios ug may lawas na nga dili mamatay. Dunay kinabuhi nga dili matapos. One thing we should not forget. Usa ka butang nga di nato dapat kalimtan. In Him was life. Diha kaniya ang kinabuhi. He promised us eternal life. Just abide in Him. He is the way. Dili ta mawala sa dalan. Lord, magpabilin ko sa pag-ila sa imong ngalan kining akong pagbayaw sa akong kamot. Nag-ilani sa ngalan nga nagpasaylo kanako. Nag-ilani sa ngalan sa akong Diyos nga manluluwas. Samtang nagbayaw ko sa akong kamot, nag-ila ko labaw ka sa tanan. Labaw ka kay sa akong panghuna-huna. Labaw kay sa akong kasubanan. Labaw ka kay sa akong kalibog ug mga pagpanginahanglan. Ikaw ang Diyos nga labaw sa akong kinabuhi. He is the truth, rest assured. No other God beside Him. Walay laing Diyos gawas kaniya. The great God and Savior, Jesus Christ, Titus 2:13, the same yesterday, today, and forever. Hallelujah. Walay bisan ang lawas matunas, matapos ayang panahon, but He is the life. Siya ang kinabuhi. Usa magay atong kabalakan sa kinabuhi. Gamay nga pag-antos unta nga dili mo talikod ang atong pagtuo sa Ginoo. Gamay nga pagsulay dili unta tamawala sa dalan sa pagpangalagad. In all thy ways acknowledge Him. In bad times or in good times, Jesus Christ the same yesterday, today, and forever. Umari ka nako kamong tanan nga nabudlay ug nabugatan kay papahulayon ko kamo. Isangon ninyo ang akong yugo. Kanang pag-antos nga imong gipas-an karon gamay ra na ang nahabilin nimo. Ang labing bugat ana naa sa abaga sa Ginoo. Giubanan ta ani nga panaw, isangon ninyo akong yugo makig-uban ta sa atong panaw. Wala ka mag-inusara sa imong problema karon. Wa ka mag-inusara sa imong kalisdanan karon. Wa ka mag-inusara sa imong kagulanan karon. Ayaw kalimot nga nag-uban nimo ang Diyos nga tag-iya sa kinabuhi. I am the life and I am the resurrection. Stay in the right position in serving Him. Pabilin sa imong nahamutangan. Kining pag-antos nga imong nasinati, layo rani sayang pag-antos sa Kalbaryo. Panatagaan ta sa kaluwasan. Christ in you, the hope of glory. Examine yourselves, whether ye be in the faith. Wala pa mo masayon nga si Kristo na sa sulod ninyo. Iabot silang unos. Nagsabaw-sabaw na ang balod. Malunuray na ang baruto ng ilang gisakyan. Nangalisang ng mga tinunan.
Ilang una mo na mga matay na taan eh. Pero ang Ginoo dito sa ulin, ilang gipukaw, Ginoo, mga matay na ta. Ang tubag sa Ginoo mga tao, asa naman inyong pagtuo? Siya mao ang Diyos sa atong kinabuhi. Siya po ang Diyos sa atong kamatayon. Hallelujah. Ang kadaugan, nahimong purong-purong nato sa kinabuhi. Just serve the Lord to the end. Stay in the right position in serving Him. Christ in you, the hope of glory. Grieve not the Holy Spirit of God, whereby ye are sealed unto the day of redemption. Ayaw pagsakita ang Espiritu Santo sa Diyos, nga mao'y nag-comfort nimo, mao'y nagligo nimo, mao'y nag-uban nimo, mao'y nagpasaylo nimo, mao'y nagluwas nimo, mao'y nagsaad nimo. Grieve not the Spirit of God, whereby ye are sealed unto the day of redemption. Dili lang ka ikaw rin nagkapuliki sa pag-atubang sa adlaw-adlaw gumunhap. Kauban nimo ang Espiritu sa Dios nga nagiguban aron nga sa mga sayop nga huna-huna tapnaon kaniya. Sa sayop nga pagbati i-comfort kaniya. Sa sayop nga ma-choice pailhon kaniya sa eksaktong direction. Ug niya siya ning adlaw. Right position. Stay in the right position as we serve the Lord. Abraham, I am the Almighty God. Sa laktod nga pagpasabot, ako ang Diyos nga magkagahaw, mahimo na ko ang tanan. Walk before me and be thou perfect. Kung kini nga pagsulay, maghatod sa pagkahingpit sa akong pag-alagad, makamubunta. Kung kini nga mga pag-antos, magkurihir sa atong mga kapakyasan, maghatod nato sa pagkahingpit sa kinabuhi. Lord, let it be. Tuguti magpadayon, Ginoo. Daghay mga alantuson, kung naghingpit ni sa akong kinabuhi, Lord, let it be. Tuguti ni sa akong kinabuhi. Manindog tang tanan aning adlaw. Dili nato sibatan ang laraw sa Dios. Kay duol na ang katapusan. The church should be found without spot nor blemish. Nga ang church makaplagan nga walay buling, walay ikasaway. O kini nga dalan sa imong mga pagsulay, nagkuha ni sa mga buling, nagkuha ni sa mga hugaw sa imong kinabuhi. Tuguti kini magapadayon, Ginoo. Kapila na nato awitan ning awit. Samtang may kusog, samtang may gininhawa, kapila na nato na balik-balika og awit. Hinaot, ma-engrave, masilsil ni sa atong kasing-kasing, Lord, samtang may gininhawa, samtang may kusog, alagaron ko ikaw. Walk before me. Never complain. No more disputing. Go on. Adayon nga ang Diyos naguban. If this is the process of my perfection, let it be.
Give thanks. In everything, give thanks. For this is the will of God in Christ Jesus concerning you. Ang importante sa tanan, makasulod na sa gingharian sa Diyos. Walay sapayan sa mga pag-antos. Walay sapayan sa mga kalisdanan. Christ in you, the hope of glory. Tagaig panahon ng Ginoo aning adlaw. My cup runneth over. Tuguti nga mapuno imong panudlanan sa paglipay sa Diyos. Palapawi ang reklamo sa imong unod. Palapawi sa kalipay sa Diyos ang paggulbol sa imong hunahuna. My cup runneth over. And rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord always. Sa pagpamalandong sa kaayos sa Diyos mga igsoon. Thank you, Lord. Salamat kaayo sa mga pulong sa mga pagdasing. Magawit kita. Mga igsoon, mga mag-up singer, mga kaigsoonan, pwede tayo makaluhod. Magpasalamat sa Diyos. To know your presence, Lord. Mag-awit ng mga mag-up singer, mga kaigsoonan, pwede tayo magpasalamat sa Ginoo. At ang pagsugod, nagaluhod kita sa pasalamat. Kaya sa Lord kita sa magpasalamat sa kaayo nga iyang itugod alam na natin.